But as a believer, God mandates you to trust in Him. Salig. Salig yun. Na dili man maugman ka na imong pagsalig, cannot be developed, ug wala lagi kay pagtuon sa pulong sa Dios. Dili. Di yun. So, unsa may gisulti sa Proverbs 3, 5, and 6? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Ah. That is how to be a winner. Nya, ayaw kalimot itong seven declared wills of God. Iyang kabubuton, iyang kanang mando ng tanang mga tao will be born again. Nya, human nga ma-born again, that they will be sanctified. Human siya ma-sanctified, be controlled by God the Holy Spirit.